Hallelujah. Good morning once again, mga igsoon. Hallelujah. Lingi ako na imong tapad, be. Say good morning to them. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat kayo. I know you are prepared to meet the presence of the Lord. Hallelujah. Palihog mo manindog tang tanan as we dedicate this service unto the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Atong itaas ang atong mga kamot sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Focus lang ta sa presence sa Lord. Kadiin mao atong gipasidungganin ang akabuntagon. Hallelujah. Oh God, thank you, Lord. Hallelujah. Ama na mo nga langit noon, O Diyos. Salamat kayo, God. Ikaw ang Diyos na naghatag ka na mo, O God, sa kinabuhi, O God. Nga mo ka nung gisinati karon, O God. Salamat sa gininahawa nga imo amang gipadagaya matag adlaw, O God. You are faithful, O God, nga nagsupply ka na mo sa tanan mo nga pagkinahanglan, O Diyos. Amo kang pasalamatan aning tanan, O Diyos. Hallelujah, O God. Amo mga baba dili mo hunong sa pagpasalamat, O God. Sa kaayo nga imong gihatag sa matag usa ka namo, O God. Especially sa mga pamilya, O Diyos. Thank you, Lord God. Salamat, Lord God, ng mga orasa, Lord God. Here we are, O God, in your presence, Lord God. Lord, among ididikar diha kanimo, Lord God. This first service, Lord God, unto your presence, Lord God. Hallelujah. With the presence of the Holy Spirit, Lord God, dwelling in us, Lord God. Thank you, Lord. Salamat kay Lord God. Hallelujah. Lord, mag-manifest ang mong presence sa matag usa, Lord God. Nakita ni mo ang matag kasing-kasing, O Diyos. You are looking into our hearts, Lord God. Lord, puno sa pagpasalamat ang among kasing-kasing ini mga orasa, Lord God. Thank you, Lord God. Salamat, Lord God. And I know, Lord God, bless na nimo, Lord God, ang tanang party sa among pagsimba. Ang among panagiusa sa pagsimba, pinaagi sa pag-awit, O Diyos. Thank you, Lord God. Nga may maya ka, Lord God, sa among mga alawiton, O Diyos. Hallelujah. Salamat kayo, God. Tanan, O Diyos, nga among pagabuhaton, Lord God. Mahimaya ang imong ngalan, O Diyos. Salamat, Lord God, sa tanan mo pagabuhaton. We declare, Lord God, blessings, Lord God, matag usa ka namo, Lord God, ng mga orasa, Lord God, as we dedicate unto you, Lord God. Lord God, matag usa ka namo, O Diyos, nining orasa, O Diyos. Salamat, Lord, sa tanan mong pagabuhaton, Lord God, sa among panagiusa karon, Lord God. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mayong buntag ka natong tanan, mga igsoon. Happy church. Mayong buntag. Aduna tay dako nga purpose nganong naata karon. Amen. Amen. Ug kana igsoon ang pagdayeg, pagsimba sa Ginoo. Do you agree? Amen. Just like the walls of Jericho, sa dihang ning simba ang mga katawhan sa Dios, kinatibukan, kusog nga syagit para sa Ginoo, naay nahitabo. To ba ka na igsoon? Amen. Ug sa dihang ang imuhang isyagit ang pagdayeg, ang imong pagsimba sa Ginoo, naay mahitabo. Gusto ba ka na? Tungod kay angayan ang Dios. Come on, isyagit ang hallelujah, pinakakusog. Praise the Lord! Come on, pinakakusog! Hallelujah! Salamat kayo, Ginoo! Come on, more! Come on, more! Come on, more! Come on, stir up this place! Welcome the presence of God! Hallelujah! Gawas nun ka nga musimba sa Dios! Gawas nun ka nga musayaw! Musinggit! Hallelujah! Come on! Come on! Thank you, Lord! Nami karon, Lord! Muhatag og pasalamat. Hallelujah! Come on, sing with me. Whoa, the King broke chains of me. Kamay, pagawas mo tingog igsoon. Has set me free. Now all I can do is dance. Thank you, Lord. Whoa. The walls came crashing down with one word from your mouth.
Now all I can do is dance. Come on, lift him up and sing. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen, we are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love him, sing, sing. Come on. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. Come on, church. For you are good. Raise your voice to the You Lord. are good. Forever we We'll dance and sing. For you are good. You are good. Hallelujah. Woo! You are good. Whoa. Your love has rescued me, and I live in victory. Now all I can do is dance. Come on, shout it out. We are redeemed, set free, forgiven. we are the chosen, We are living. We are redeemed, Set free, forgiven. So if you love him, sing, sing. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. Come on. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. forever. Come on. Ayaw kundang ikon. This is a celebration. You are good. Thank you, Lord. Woo! Come on, let's dance. You are good. Here we go. The sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken the chains of me. Kung ikaw na exon, isagit sa Ginoo. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken the chains of me. Come on, one more time. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken a chains of me. Sing it out. Oh, praise you, Lord. Come on, church, lift up your voice. Lord, for you are good. You are good. Forever we Hallelujah. sing. Thank you, Lord. For you are good. You are good. Praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Hallelujah. Shout it out. You are good. Atong pagkantahon ni Son balik. The sun sets free is free indeed. Come on, believe it. Sun sets free, Has liberty. Your love has taken the chains of me. Hallelujah. Thank you, Lord. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken the chains of me. Come on, raise your voice. The sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken chains of me. Happy church. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. Oh, You are good. praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Come on. Forever Woo. we will dance and sing. Thank you, Lord. You are good. You are good. Hey.
Jesus. Lift Him up with your voice. Thank you, Lord. Hallelujah. You are so good, Lord. You are so good, Lord God. We have been set free. Gawas to may Ginoo tungod kay maayo ka sa mong kinabuhi. And there's no reason, walay rason nga dili mi makasimbat this morning, Lord God. Bisan pag-unsay mo ang giagian this week igsoon. God is so good sa imuhang kinabuhi. Dili gihapon makalabaw ang mga maot sa mga nindot nga gibuhat sa Ginoo. Hallelujah. And I just want to remind you that today is a celebration. You are free. You are free. Nangandoy ang imuhang kalag sa Dios igsoon. As you raise your hands, sa lihang ipataas ni mo mong kamot, just rest in the presence of the Lord. Just continue to open your heart and just worship Him. Hallelujah. Sukad ba sa sinugdahanan, ikaw gayon matinod-ano. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Kadpa sa sinugdahanan, ikaw gayon matinod-ano. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinod mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka na usap, sukad ba kaniya to, ang paglaong ko, ikaw lamang Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sukat ka sa sinugdahanan, ikaw gayon matinod-ano. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, gikuptan ko, wala ka na usap, sukad pa sa tiyato, ang
nako, gikuptan ko, wala ka na usab, sukad pa kandiyato, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Matinod-anon, matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka na usab, sukad pa kandiyato, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Ikaw lang o Diyos, wala na ilain pa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Matinod-anon ka, matinod-anon ka, O Diyos. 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 Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko, wala ka na usab, sukad pa kandiyato, ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, O Diyos. Ikaw lang ang akong paglaom. Matinod-anon ka, wala ka na usab. Thank you. Hallelujah. Hangayan ka ang simbahon. Hallelujah. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka
pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Come on, pasidunggan. Pasidunggan, pasalamatan. Oh, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan. Come on, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Oh, pasidunggan ka, pasalamatan ka, simbahon ka. Diyos ka mahigugmaon. Come on, worship the Lord. Oh, gamhanan, matinud-anod ka nga Diyos. Dili ka mo biya, dili ka mo talikod. Gamhanan imong ngalan. You are my Savior. You are my healer. You are my Savior, my comforter, my deliverer, the King of Kings and the Lord of Lords. We worship you. Oh, loving God, maluluyon ka nga Diyos. Kasaligan, walay imposible ka nimo. Oh, thank you, Jesus. Thank you, thank you. Hallelujah, hallelujah. Oh, we worship you. We worship you. Angayan ka. Angayan ka sa mong mga pagtuboy. Angayan ka sa mong mga tingog. Angayan ka sa mong mga kasing-kasing. Angayan ka, O Diyos. Oh, gamhanan. Walay makatupong, walay makalabaw kanimo. You are my best friend. You are my Father. My very present help in trouble. Oh, we worship you. We adore you, Lord. Oh, we adore you. Hallelujah. Hallelujah. Your presence is heaven, Lord. Ikaw lang ang among pahulay. Walay laing safe nga dapit kundi imong presensya. And makadawat big kasiguruhan. Tinuod nga gugma.
dapita. Paminawa ako. Ako ang Dios nga labing gamhanan. Ako ang Dios nga dili gayon mo sa likway kanimo. Ako ang Dios nga nahigugma kanimo. Ayaw gayon pagbaliwalaa ang pagtuo nga imong gihuptan karon. Barog nga ligon hangtod sa kahangturan. Di man ikini, muabot ako sa wala na sayri nga panahon. Busa andama ang imong kaugalingon. Kaya ko ang Dios nga magahukom sa imong mga binuhatan. Padayon sa pagbuhat ug matarong. Padayon sa pagpalig-on sa imong kaugalingon. Dili sayon ang imong maagian. Apan ako ang Dios nga magahatag kanimo sa tibuok mong kusog. Saligi ang akong saad sa imong kinabuhi. Matinud-anon ako, maayo, mapasayloon, nahigugma ako kanimo labaw sa tanan. Busa anak ko, hisayri nga ako ang Dios nga atua sa trono sa akong amahan. Muabot sa dili madugay, aron ang kalibutan makaangkon sa akong kahimayaan. Dios nga labing gamhanan, Dios nga labing balaan. Balaana ang imong kaugalingon. Tungod kay ako ang Dios nga imong amahan, balaan. Hausukorabaya seraha seke. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ituboy mo hang duha kamot mga igsoon. And just receive. Dawata ang kusog. Dawata ang kadasig. Dawata ang kalipay. Dawata ang kadagaya. Ang kaayuhan sa mga balatian. Come on. Hallelujah. We receive it, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat sa imuhang presensya, bala ang Espiritu. Hallelujah. Kanimo lamang ang tanan. Tanan namong pagsimba, pagdaig, pagpasalamat, pagyukbo, pagrespeto. Kanimo lamang, Ginoo. Dawata kini o Dios. Isip among humot nga halad, Ginoo, karong buntaga. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat kayo. Nasahid ko nga nabati nato ang presence ni Lord nini nga kabuntagon sa atong hiniusa nga pagsimba diha sa mga alawiton, pagdaig, pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nakabati ba ta sa presence ni Lord karon mga igsoon? Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kayo. So, ni mga orasa, it's giving time, mga igsoon. Hallelujah. Ang giving is a part of worship unto the Lord. Dili makumpleto ang atong pagsimba nining kabuntagon kung dili ta makahatag sa Ginoo. Kay una ang Dios nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Aron ma-rescue ta sa atong mga sala. Una siya nga ning hatag igsoon. So our task is to give. Hallelujah. Nasayad ko nga, doon natay mga nagkalasik-klase nga mga trabaho nga gihatag sa Ginoo nato. So, dire ingon ang pulong sa Ginoo. Kung basahon dire sa Leviticus chapter 27 verse 30. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa uma, o sa bunga sa mga kahoy, sagrado kini alang sa Ginoo. Amen? Hallelujah. So klaro kayang pulong sa Ginoo nga ang ikapulo iya gyud sa Ginoo. Hallelujah. 10% ra gyud na ang iyang ipangayo mga igsoon. Kaniadto ang ilang panginabuhian na agyud sa uma o nangabuhi sila sa pagbantay og mga
mga hayop. So, ingon diri nga, tanang abot sa imong yuta, kung naamang ka yuta, kung wala man tayo yuta, pero doon tayo mga panginabuhian, mga igsoon. Hallelujah. So, gikuman sa Ginoo, nga ihatag na to ang ikapulo sa iyaha. Kay sagrado ni, holy ni, atubangan sa Ginoo. No? Kay wala gay ato ani mga igsoon. Sa atong pagpanginabuhi, hatagan tag kaalam o kusog nga makapanginabuhi ta. So, why not nga dili ta makahatag sa ikapulo ngadto sa Ginoo. Hallelujah. So mao na pagdasig nato mga igsoon. Nga diin, kung nahimo naman ka nga tinuod nga Kristiyan, makasabot gyud ka sa prinsipyo sa paghatag diha sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. No? Naatay mga panginabuhian. Gi-bless na sa Ginoo mga igsoon. So, ingon ana nga ang pulong sa Ginoo, mubasa pa ko diri sa 2 Corinthians chapter 9, 7-8. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Busa, kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyahang gusto og dili magbagutbot kay og ni magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa nagahatag nga malipayon. Og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton og sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Wow! Salamat kay sa pulong sa Ginoo. So, niata karon aron muhatag diha sa Ginoo. No? Muhatag ta sa tong ikapulo sa atong mga halad ngadto sa Ginoo. Kay walay ato ani mga igsoon. So matag usa ingon nga dili magbagutbot, dili magunahuna nga gipugos ta, kundili ang pulong sa Ginoo mauray mag-convict sa inyo ha. Hallelujah. Dayon ingon po nga muhatag ta nga malipayon. Hallelujah. Malipayon ba tang muhatag karon mga igsoon? Hallelujah. So manindog ta palihog ato ang i-offer ang atong tithes and offering da sa Ginoo. Hallelujah. So ato nang ituboy ang atong mga sobre nga diin na ang mga blessing nga hatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Hallelujah. Og pasalamat diha sa Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat kay Lord. Niya ang ebidensya sa kaalam ug sa kusog nga imong gihatag kanamo, Lord God. Gikan sa mga trabaho nga imo magipiyal kanamo aning kalibutan o Dios. Salamat Lord God, imo nang gi-bless ang tanang matang klase sa mga trabaho Lord God nga gisudlan sa akong mga kaigsuonan nga Lord, here we are good. Makahatag mi sa kapulo og mga hala diha kanimo Lord God. Salamat sa imong pag-bless ining tanan Lord God. Hallelujah mo ning ga-offer diha kanimo. Imong nakita ang mong kasing-kasing Lord God nga malipayon ming mihatag diha kanimo. Kay this is part of worship unto you Lord God. Dili pwede nga Lord, dili may makapasalamat diha kanimo, dili may makahatag kanimo tungod kay ikaw ang mihatag una kanamo Lord God ang imong kinabuhi labaw sa tanan o Dios. Salamat, salamat, salamat Lord God. Dawatan ni Lord God, this is holy unto you Lord God. Amo nang ihalad kanimo Lord God. Dako kayo na mahang Lord God, mahimo ini Lord God sa mga buluhaton nga magisangon ini nga church Lord God. Salamat, salamat Lord God sa imong gibuhat ng mga orasa Lord God. Imo lamang ang tanan. Glory, honor, thanksgiving Lord God. Among ibalik da kanimo ang tanan. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo ingog. Amen. So let's give. Hallelujah. Whoa, the King broke chains of me. Your love has set me free. Now all I can do is dance. Whoa, the walls came crashing down with one word from your mouth. Now all I can do is dance. We are redeemed, set free, forgiven.
are the chosen, we are the living, we are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, sing. Praise the Lord. Good morning, good morning. Maayong buntag sa tanan. Nalipay ba ka nga naa ka karong buntaga? Amen? Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. And welcome sa atuang first service. No? Salamat kaayo sa Ginoo. Nabati gid nato ang presensya sa Ginoo. And welcome sa mga karon pa, sa ikaduha, katulo, og sa nagsige nagbalik-balik. No? Salamat kaayo sa imuhang pagbalik-balik kanunay. Okay? So this time, doon na po tayo mga pasidunggan ng mga kaigsuunan, gitawag na to mga VIP or mga first time na to. If this is your first time, mga first timer na to, if this is your first time nga nakikauban na mo sa pagsimba sa Ginoo, pwede ba hang iunti ka sa pagtindog diri nga side? No, kung karon pa ka nga nakikauban na mo sa pagsimba sa Ginoo, wow, ato silang pakpakan mga igsoon. Hallelujah. How about diri sa center? Pabilin sa pagtindog, ma'am. How about diri sa center? Mga first timers na to. Wow. Tindog sa ma'am. How about diri nga side? Wow. Ato silang pakpakan. Hallelujah. Salamat kayo. Pwede ba nga mutindog sa takajut, ma'am, sir? Salamat kayo sa inyong pagsugot no, sa amuang invitation. I know nga dunay maayo kayo nga plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi. So welcome sa Happy Church. Welcome sa atoang service. And I know nga ang Ginoo nag-andam siya mga maayong butang para sa inyo ha. And in behalf sa amo ang senior pastor, si Pastor Alita, uban sa ato mga 24 nga mga network pastors, welcome no, sa Happy Church. Nalipay kayo may nga naamo karong buntaga. Ito silang pakpakan sa makausap pa. Hallelujah. Okay? And pwede ba nga ato silang i-welcome? No, musulti taog, welcome to Happy Church. Okay? At the count of 3. 3, 2, 1. Welcome to Happy Church. Okay? And nagkakaisalamat also sa nag-invite po. Salamat po kayo sa imuhang pag... Napod tayo mga highlights this morning. No, nindot po ning maka-witness sa mga highlights nato sa mga gibuhat sa Ginoo sa tibok semana. No, aron madasig pud ta. Okay? Salamat sa Ginoo na humana gid ato ang Change Sunday. Woo! Tanan mo pakpak. No, upat ka Domingo o katapusan nato ang topic sa ato ang Change Sunday, ato ang Change Lifestyle. Pila ninyo dire nakahuman sa upat gyud ka Domingo sa ato ang Change Sunday. Woo! Okay? Next is Natay Kids Church. No, naa sa ubos. Gialaw lang nato karon is 6 to 12 years old. Ang 6 below dili pa pwede. So kung doon na kay anak nga nagedad og 6 anyos ngadto sa 12 anyos, pwede nimo siya paapilon dito sa ato ang Kids Church. Doon na tay mga teachers po dito nga mo abi-abi sa ilaha, mo atiman sa ilaha. Mura gyud na sa eskwelahan igsoon. Okay? Next natay School of Leaders ng mga estudyante. So lesson 7 na sila unya. Oh, salamat sa mga antanang mga estudyante sa Israel, magsaba daw. Hallelujah. Okay? Next is ato ang Wayak Driven every Thursday, 6:30 sa gabi magsugod. So kung batanon ka, apil anig soon, or kung feeling niyang pud, pwede gihapon. Okay? Ang ato ang topic sa ato ang Wayak Driven is Finding Mars. Ang meaning sa Mars is finding meaning, affection, righteousness, og Savior. So nindot kay na mga igsoon kay mag-gather ang mga batanon aron simbahon ang Ginoo. So every Thursday 6:30 PM no, sa ato ang Wayak Driven. Okay?
humana po na to ang men's pre-encounter last Friday. So sa mga kaiksuuna na to nga mga kalalakinan nga moapil sa coming na to nga encounter na humana sila sa ilang pre-encounter, no? Last Friday, doon na tay 89 ka mga participants. Oh. I know nga dili pa ni sila mao nga number na pa di madungag anig soon. Hallelujah. Okay? So sa ato ang Saturday morning prayer pod every 6 to 7 a.m. sa taga Sabado na to nga pagampo. So salamat sa Ginoo. Amen. And naapod tayo workshop sa mga ushers. No, bago lang sila nahuman sa ilahang workshop. So salamat sa Ginoo i-train gyud sila, no, naagid ang training aron mabansay pagyud og dugang, no, ang ilahang pag-serve. So salamat sa Ginoo, mao na ang ato mga buluhaton tibok semana and abangi pagyud mga igsoon ato ang mga karon na pud nga buluhaton karong simanaha og ako mga pagdasig sa inyo ha, no, nindot pud nga maka-witness ta aron madasig ta nga mangilabot sa buluhaton sa Ginoo. Ato dang pakpakan og kusog ang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. So, are you ready to receive the word of God this morning? Amen. So, dili na ta maglangan. Akong ihatag ang nabilin nga mga oras sa ato ang senior pastor, Pastora Lita Atman para sa pulong sa Ginoo. Good morning! Kaway-kaway! Woo! Welcome, Matagusan! Salamat kayo sa Ginoo ni Ata. Ika-third Sunday of the month of March. Almost to end na po sa March. Salamat, wala tayo undang, samtang na po tayo ginahawa na ata to worship God. Okay, before the Word of God, doon na lang ko gustong ipahibalo. Tawad kay matag Sunday, nagkadaghan ta, ug nagkinahanglan ta og order sa sulod, no, pagsulod nato dire. So kung ma-notice nimo, inigsulod nimo dire, nay mag-atang diha nga mga traffic aid nato, mga volunteer na sila. 10 na sila kabuok, divided into 3. Ang uban pa gani, sa uban ana, kanang muserve og katulo sa usa ka sa Sunday para ma-contain atong traffic, no? So daghan kay mga motor, mga sakyanan. Salamat kay sa Ginoo kay daghan na kay mga sakyanan. Daghan na pong single motor. But doon na tayo mga transport nga mga motor driver nga maghatod sa mga wala pa makabaton og mga sakyanan. So ang ako lang request is, ang amo lang nagmeeting mi kagahapon, daghan kayong mga angay nga no gikuan pod giumol pod og giumol pod ang mga kinaya sa atong mga traffic aid, pero kinahanglan gyud sila tabang. So mo niya nga among na-come up is kung naang kay sakyanan, motor or four wheels, please respect sa atong traffic aid. Kung asa mo i-plaster, please, pagpasalamat mo. No? Because kana sila bulad init o ulan, na sila diha. And ag-sympathize ko sa ilang pag-volunteer diha. So kung asa mo i-plaster, pagpasalamat mo and then dito pod mo kanang obey, no? Obey as you obey God, no? Tungod kay para niya sa order, gibutang na nato og order. Dayon, kung musakay mo og motor, please andama daan inyong sinsilyo para dili kuan bitaw ang traffic diha kay magulat pa sinsilyo, pero kung wala gyud sinsilyo nag-andam gyud ta og sinsilyo naapod sa mga sokor para makapliti dayon para ma-mobilize dayon ang mga sakyanan. Dayon ikatulo, please kung mugawas ta dahil manakay tag motor nga transpo atong giparking diha tapad atbang sa balay o atbang sa school, na sila diya naglinya. Please sakay sa primerong motor nga naglinya. Ayaw pamili og motor nga masakyan. Gawas kung mubalibad ang driver sa motor para smooth ang pagawas, no? Tungod kay dunay mga panghitabo nga di kalikayan, tungod kay usahay ibaid ang mga kinaiya, nya dili pod mga magtutuo ang usahay kasagara sa atong mga driver sa motor. So in-stake ang atong mga traffic aid. So so didto inigsakay panaog ninyo na dire ang mga driver sa motor sakay then flow sila then sunod. Di na nato sa pa-standbayon dire tungod kay
maglisod kay nana po'y manaka. So for the order mga igsoon. So and mahimutang panalangin sa atong mga traffic volunteers. No, nga mahimutang kanang mapasalamaton nila no tungod kay naa sila diha para mahapsay ang atong pagsulod ani nga dapit. Amen ba? No, so salamat kayo no kanang I know magkasinabot ra gyud ta diri tungod kay pamilya ta sa Ginoo. And ikaduha og musulod mo diri na po'y mga usher nato nga mulid ninyo. Please tuuhi sila asa mo palingkuron. Kay ang atong aim is walay bakante. O na may bakante o. So, ang atong aim is walay bakante nga bangko nga wala malingkuri pero nang lingkod na sa likod. Mo na tong aim. So, pero kung di yun kalikaya nga gusto yun ka kanang mo kuan ra gyapon may pero kung mahimo please kanang i-lead ta nila and salamat ta nila palakpakan nato nito mga volunteer no. No tungod kay naa sila to serve God and to serve us. No, kay kung wala ni sila unsa kay may tabo sa sulod. Pero siguro gubuta, no? Pero naa sila ug siguro mahimo kang parte niini sa sunod nga panahon. So makita nimo unsa pod ang epekto sa imuha kung naa ka sa ministry sa workforce. So salamat kayo, no? Daghang kayo tag volunteer, almost 200 atong volunteer. Salamat kayo sa Ginoo ana, no? Kanang atong mga kasilyas na pud nag-atiman. No, siguro di ka mamubo na apoy magbubo diha. So please, para mo po tag order for the glory of God. Amen? Okay, thank you, Philip Panindog mga igsoon, for the word of God. Anita sa book of Psalms 100, verse 1 to 4. Psalms 100, verse 1 to 5. Okay, 1 to 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan, simbaha ang Ginoo, uban ang kalipay. Amen? Panuol kamo kaniya, uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Diyos ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Iyaha kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan og daygas siya didto. Pasalamati og daygas siya. Kay ang Ginoo maayo. Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon, hangtod sa tanang kaliwatan. We give you praise, Lord. Salamat sa privilege nga makahimo sa pagduol o pag-experience sa imong presence. A privilege nga more than 2,000 years ago, before that years, those generation, ang makatawhan, wala good maka-experience sa imong presence. Salamat tungod sa imong kamatayon sa cross, giabli nimo ang pultahan, aron matag usa nga nagtuo, nagsimba nimo sa espiritu ug kamatauran, maka-experience sa imong matamis nga presensya. Ning buntaga, Lord, we just dedicate our hearts to you. Matamnan ni sa imong pulong, ug di lang igo ming makapaminaw, Ginoo. Kung dunay angay makorek na karon sa ngalan ni Jesus. Kung dunay ang mabadlong na karon sa ngalan ni Jesus. Ug dunay Ginoo ma-encourage sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord, as we entrust to you ang imong pulong, gamhanan, mamuhat sa matag usa kanamo. Salamat sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo, praise the Lord. Malingkod mo mga igsoon. Magisgot ko karong buntaga about living in the presence of God. Living in the presence of God. Slash all we need. Mao ni ang atong gikinahanglan. Diri sa New Living Testament, hallelujah,
Naghisgot dire sa Hebrew chapter 10, verse 19 to 22. Hebrew chapter 10, verse 19 to 22. Mingon ang pulong sa Ginoo. Busa mga igsoon, may hingpit kitang kagawasan. Sa English is, we can boldly, ang tanan mingog boldly, maisugon, nga musulod sa labing balaang dapit, pinaagi sa dugo ni Jesus. Kay gibuksan niya, alang kanato, para kang kinsa, ang tanan mingog, kanako. Sige, ang tanan mingog, kanako. Gibuksan niya alang kanako, ang usa ka bag-ong agianan. Wow. Usa ka buhing agianan. New way, a living way, lahos sa tabil. Sa ato pa, pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kitay usa ka gamhanang pare nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa. Sa English ayon, let us go right into the presence of God. Sa Bisaya, manuol kay. Busa, manuol kita. Ang tanan mingog manuol. Ay, manuol kita sa Dios. Let's come near to God. Uban sa matinud-anon nga kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Duulon nato siya. Kisa itong duulon? Ang Diyos. Duulon nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisbis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an. Sa mga lawas nga nahinluan, pinaagi sa tubig nga putli. Igsoon, ang pulong sa Diyos, sa verse 1 sa book of Hebrew chapter 10 verse 1, doon na siya'y strong declaration. Usa ka lig-on na deklarasyon. Dili matarog, dili mo-waver, dili maduwa-duwaan. Declaration sa pulong sa Ginoo. Nga ikaw ug ako, makahimong maisugon boldly. But pasabot, maisugon, nakabalo ka, unsay imong katungod. Atubangan sa Ginoo. Ang tao nga kabalo unsay yang katungod, maisugon yun na siyang mubuhat. Amen ba? Boldly, yun ang Bible, i-declare niya, we can boldly enter heaven's most holy place. Ikaw gako makahimo na nga maisugon kabaluta ato ning portion atubangan sa Ginoo ug makahimo ta dili ta pagduha-duha, wala tay kahadlok, walay pagka-conviction sa walay panudya sa yawa. Ang atong privilege pwede natong buhaton atubangan sa Ginoo. Boldly enter heaven's most holy place. Verse 22, verse 19, nalibo ko sa 19 to. Verse 22, doon ay invitation sa Hebrew chapter 10, verse 22, doon ay invitation. Primero, declaration. Ang ikaduha is invitation. Doon ay invitar. Let us go right into the presence of God. Amen? So, ang pulong sa Ginoo, naghatag na to og kanabang kaisog bitaw, nga di ta magtinalawan o di ta magpanuko, nga mo sulod or mo experience sa presence sa Lord, nga makinabuhi na to, kining paagiha sa kinabuhi, tungod kay kabaluta sa katungod nga gihatag sa Dios na to. O gi-invite ta, gi-invitar ta, nga musulod ta sa presensya sa Diyos. Palakpakan na to ang Diyos, anigsoon. Sa tawhanong senaryo, dili tanang tao makasulod sa palasyo. Kinsay naa sa palasyo? Naa dito ang presidente. Kung makisgot ta, palasyo man na dito sa palas mo na ngalan sa kanang gikuanan sa president. Pero sa ubang palasyo, kinsay naa diha?
king. Hari na diha. Dili hamay-hamay ang ordinaryong tao makasulod diha sa palasyo where the king lives. No, ang makasulod diha kung pananglitan si president na diha nagpuyo, ang makakahulbilo lang niya katurang mga sakop niya no, mga kabinete, makauban niya, siguro mga dignitaries mahimong makasulod dito, or kung doon na kay appointment moagi yung kag protocol before ka makahimamat sa president or sa king. Ingon ana ang protocol sa kalibutan, but ingnon ta ka sukwahi sa espiritual nga aspeto. Gihatagan ta og kasiguruhan sa pulong sa Dios nga humanta na luwas, humanta na kabaton og relasyon sa Dios, makahimo tang tanan. Makahimo ko, makahimo ka kung nakabaton kag relasyon sa Dios, nakabaton ka sa kaluwasan sa Dios. Makahimo ka. Ang pulong sa Ginoo nagdeklarar, you can enter boldly heaven's most holy place. Kaya palasyo, most holy place na. Na dito ang ruler, na dito ang authority, na dito kung unsa ang pakinahanglan, na dito sa hari, kung mangay kabi sa unsa. Kita igsoon, mga katawhan sa Ginoo, ang pulong sa Dios naghatag natog kasiguruan nga ikaw ug ako basta naluwas ka, nakabaton ka relasyon sa Ginoo, makahimo ka pagsulod because ngano matag-usa nato makasulod maisugon sa presensya sa Dios. Because nagingon ang Bible sa verse 20 sa Hebrew chapter 10, because by the blood of Jesus ikaw ug ako pinaagi sa pagtuo na pasaylo og nahinluan sa dugo ni Jesus. Unsay rason nga makasulod ta maisugon sa privilege nga gi-open sa Ginoo nato? Because of the blood. Sa ato pa igsoon, listen. Sa kamatayon ni Jesus dito sa cross, di lang sala ang iyang gibayran nato. Di lang kaayuhan sa atong lawas, pagtangtang sa tunglo sa kapobrehon, kundi dito sa cross, sa kamatayon niya, giabli niya, kaysa wala pa siya namatay, close ang presence ni Lord. Sirado. Kung tanaw to sa Old Testament, only the high priest mo'y makasulod sa labing balaang dapit, no, sa presence ni Lord once a year. But sa diyang namatay si Jesus, sa diyang ang gihatag iyang kinabuhi, kauban niya na is to open, giabli niya ang alagianan para si bisan kinsa nakabatog relasyon niya, makasulod na sa presensya niya. Dalaygon ang ngalan sa Diyos through the blood. Ato pa, dili ordinaryo nga butang ang pagsulod sa presensya sa Diyos. Kinahanglan mo agi ka. Kinahanglan nakabaton ka sa pagtuo nga pinaagi sa dugo ni Jesus, tanan nimong sala na pasaylo. Mauna mga igsoon ang gikinahanglan lang. Og ikaduha ningon dire, let us go into the presence of God. Kanang gi-invite ta. Walay limite, no? Giinbitar ta nga mosulod sa presensya sa Dios tungod kay do natay high priest. Ingon ang Biblia sa verse 21, we have high priest who rules over God's house. But pasabot bisag makasala ta, then sadyang mosulod ta sa presence ni Lord, mangay tag pasaylo, ang pasaylo gihatag sa Dios aron makasulod ta, gi-open sa Dios ang langit para sa matag usa kanato. Good news ni nato mga igsoon. Tungod kay balikon nako, before the death of Christ, the high priest ra, no, sa Old Testament, katurang harianong pari, makasulod once a year sa presence ni Lord. But karon, balikon nako tungod sa kamatayon ni Jesus, ang tanang naluwas ug nakabaton og relasyon, abli ang langit sa tagayuta. Nakainumdum ko sa dihang natawo si Jesus, no, dito sa pasungan, murag 5 years old na siya, ito sa kabalay, diin, nagpahibalo ang anghel sa mga magbalantay nga natawo ang Mesiyas. Kabalo baka igsoon nga ang tanang anghel sa langit nanganaog diri sa yuta.
gaabiba sila kay ang tagalangit minaog sa yuta ug ang yuta gitagag privilege nga maka-experience sa presensya sa Dios. Siguro di nimo masabtan sa mga ganing presence sa Ginoo. Igsoon nganong gusto man gyud sa Dios nga maana atas ayang presensya. Nganong gusto man gyud ang Dios usasa kanang kauban ni sa plano sa Ginoo sa kamatayon siyang anak. Kauban ni nga ma-open na ang relasyon sa Dios ug sa tao. Nga ang tao pwede nang makauban ang Dios in the spirit, diya sa spiritual nga aspeto siyang kinabuhi. Gusto niyang ma-experience na to o mapuyan na to yung presensya tungod kay, listen, the presence of God is the fullness of joy. Ang presensya sa Diyos mo ay kahupnganan. Kahupnganan sa kalipay. But pasabot, dili matupngan nga kalipay. Dili mabaylo sa droga, dili mabaylo sa inom, dili mabaylo sa babae, dili mabaylo ni bisan kinsa, kahupnganan. The fullness of joy is the presence of God. Muna nga, iyang gibugti, iyang kinabuhi, aron matag-usa nato, maka-experience sa presence niya. This not only, dili po ta mabuhi spiritually kung wala ang presence ni Lord. Sa diyang na born again ka, sa diyang nagpuyang Holy Spirit nimo, i-sustain ka niya, pinaagi sa iyang presence. His presence is all we need. Sa atong Christian life, dunay transition, dunay pagkabalhin, gikan sa ato ang kalipayan sa kalibutan o ang kalipayan sa presensya sa Ginoo. Sa diyang nakristuhanon ka, ang presensya sa Diyos is all you need sa imong kinabuhi, igsoon. Ug sa presensya sa Diyos, makaila ka kung kinsa ang Diyos. Sa presence ni Lord, you will know Him. Kay nothing compares sa presence ni Lord. Di yun ni mo ikatandi sa diyang naanak ka sa presence ni Lord. Di ni mo ikatandi sa bisan unsang nindot nga spot sa kalibutan. Boracay, name it, Palawan, bisag asa pa ka magsuroy-suroy. You cannot compare it by the presence of God. Igsoon ko diya sa Ginoo, sa iyang presence, why God wants us to live in this presence. Nganong gusto niyang makinabuhi nato iyang presence, gusto niyang makasulod ta, maka-experience in presence, because sa iyang presensya, gusto niyang muayo nato. Sa iyang presensya, tanan mo pakinlaw na ana diha, kaayuhan, panghinlo, cleansing sa imong mind, sa imong emotion, no? Limpiwan kaniya sa iyang presensya na ang paghupay kung naka sa kaguol, kung nakay mga pain sa imong emosyon. In the presence of God, dunay healing, dunay pasaylo. God, amazing kayo kung naka sa presence ni Lord. Malimtan nimo nga nakasala ka. Because naa ang forgiveness, na ang peace beyond understanding, na ang fruitfulness, pagkamabungahon, naa sa presence sa Diyos, ug ang pagkasama nato kaniya, naara sa iyang presence. Dunay makeover in the presence of God. Sa atong Christian life, the greatest need is the presence of God. Doon natay need, spiritual need, ug kana nga need, is to be living in the presence of God. Need na nimo igsoon. Kinahanglan makasabot ka. Kinahanglan nimo ang presence sa Lord. Siya lamang ang source of the living water. Siya lamang ang tinugdan sa tubig nga nagdagayday. Sa to pa, walay pagkahunong. Munang katong Samaritan woman nga na-experience niya si Jesus. Gi-offer ni Jesus ang iyang kaugalingon. Babayi, kung mutuo lang ka, ang tubig mo dagayday sa imong kinasuluran. Tungod kay ang babayi, sa wala pa niya ma-enkwentro si Jesus, wa siya kakontento. Pila na kalalaki miagi sa iyang kinabuhi. Ngani, presently, naanapod siya lalaki. Walay katagbawan. Patingon si Jesus, those who believe in me, water, living water, mag-awas-awas ang kalipay, makontento, malipayon.
Ingon din ang babae, gusto ko ana. O sa diyang iyang gidawat, ang living water nga mao si Jesus. Gibiyaan niya ang old life ug nahimo siyang fruitful at tubangan sa Dios. Igsoon, sa wala pa mamatay si Jesus. Ang tao gipalayo, gihinginlan sa Dios sa iyang presence. Sa book of Genesis chapter 3 verse 22 to 23, because of sin, God gibanis niya ang tao at tubangan niya. Si Adan o si Eva, gipapahawa niya siyang presence. Imagine nimo ang tao nga nagpuyo sa paradise, si Adan o si Eva. Enjoy kayo sa presence sa Ginoo. Tanan nilang, ang tanan nasa Diyos na tanan nila. But sa diyang nakasala sila, gi-out sila. Kung sa'yo netabo nila, nagkaguli ang ilang kinabuhi. Ning abot ang dautan, na-influence sila dautan, na-ruin ilang life, na-anay sakit, na-anay kagubot, na-anay tanang kadautan because out na sa presence ni Lord. But because of the blood of God, because of the blood of the Son of God, dugo ni Jesus, napasiguli ta sa presensya sa Diyos. Jesus brought us back to His presence. Pinaagi siyang kamatayon sa cross. Adunay duha ka pribileyo nga giabli sa Dios kanato nga makaduol ta sa iyang presence. Ug my prayer is hatagan nimo nig prioridad sa imong kinabuhi. Number 1, priority. Number 1 nga privilege is our private life. Sa atong pribado nga kinabuhi, individual tang midawat ni Jesus as Lord and Savior. Amen? Amen ba, mga igsoon? Matag-usa na to, nakabaton tag pagtuo. Sa diyang mituo ta, sa diyang ang kaluwasan miabot na to. Gipadayag sa Diyos sa cross. Gipadayag revelation nga pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Yung tanang sala na pasahilo. Ang matag-usa ka na to, personal tang makaduol sa presence ni Lord. Sa private life na to, gitagaan ta niya, gi-open, gi-abli niya ang privilege nga makaduol ta sa iyang presence. Ingon ang Matthew chapter 7 verse 7. Matthew 7:7, seek and you shall find. Pangita ug ikaw makakaplag. Kinsa imong pangitaon? Pangita ang presensya sa Dios. Seek not the hand but the face of God. No, kana mo ta sa presensya sa God. We are not asking God, Lord, tagay ko ni tagay. But we are looking at the face of God. Atong kuan atong kaugalingon, giengkwentro nato ang presensya sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, seek and you shall find. Ato pa sa dihang muduol ka, makakaplag ka. Amen. Matthew 6 verse 6. Matthew 6 verse 6. Kung mag-ampo ka, sulod sa imong kwarto. Kung mag-ampo ka, kung makigdugtong ka, kung mangita ka sa presensya sa Dios, sulod sa imong kwarto, sirad-e ang pultahan. Og pag-ampo sa imong amahan, nga dili makita, og gantihan ka sa imong amahan, nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Do na tay pakigdugtong. Do na tay pagsulod, pag-live in the presence of God sa atong pribado nga atong kinabuhi. Kanang walay nakakita. Walay nag-abiba, no? Walay disturbo. Sa atong balay mo nang ginantanga, siradi ang pultahan, wala may pultahan, basta giulaglan niya, mag-inusara ka, no? Kauban sa Diyos. And God, gantihan ka. He will reward you. Wow. Ato pa, kung dili ni mo ni buhaton, wala kay reward. Pila na ka nato ang nakadawat og reward sa dihang gibuhat ni nato. Dili si nato ma-explain ang reward, ang ganti nga nadawat na nato. Kay sa presence sa Dios, sa atong pakigdugtong niya, personally, kanang kitara, mupatubig ni sa atong mupatubig ni sa atong espiritu nga adlaw-adlaw igsuon mo atubang tag mga hagit sa kinabuhi. Dunay reserba nga kusog sa sulod. Kay dunay ang the presence of God
makadawat kag reward anang adlaw. Mao na imong gigamit para mo atubang ka sa mga hagit sa kinabuhi. Kaya di man ta exempted bisag Kristohanon ta. Moagi tagbalatian, moabot ang pagsulay, moabot ang kalisod, kakulangon, tanang klase sa negatibong pagbati. But sa dihang, imong kaugalingon, imong buhaton ang imong parte, ang pulong sa Ginoo ningon siya, mupatubig siya sa atong spirit. Importante kaayo nga magpuyo ta sa presence sa Dios kada adlaw kung mahimo. Kay safe ta. Dunay protection gikan sa litag sa yawa ug sa lingla sa kalibutan. Kabalo ba kaon sa ang lingla sa kalibutan? Mga kalipayan sa unod, kalipayan sa mata, garbo sa kinabuhi. Igsoon mao ni ang offer sa kalibutan. But in the presence of God, unsay ma-experience nimo igsoon, safety. Doon na kay na-discernment sa imong tagaan ka sa Ginoo og kanang pag-ilab bitaw nga ang iyang the presence of God is the fullness of joy o katong mga kalipayan sa gawas wala na to siya ilami. Ang nakatilaw sa lami, dili na mo tilaw sa mga walay lami. Pero kung wala kay sulod-sulod sa presence of God, katong peking nga lami, mao to imong diha ka nagdwell. Ikson, there is safety in the presence of God. Makita niyo mo imong kaugalingon. Unsa imong mga kuan sa una, nahimo na siyang patay. Kay naagihigog man nimo. The presence of God is God Himself nagpadayag sa imuha. Hallelujah. Busa, tinguhaon na to nga makahatag tag panahon. Makauban na to ang presence ni Lord sa atong personal nga kinabuhi. Sa atong pribadong balay. Naasiguro'y kalaay usahay sa pagsulod sa presence sa Lord. Pero dili ta padaog sa atong gibati. Musugot ka dili. Gibati nimo og wala. Ang presensya sa Dios ready to minister to you sa dihang muduol kaniya. Parihara ta. Natay pagbati. Nay panahon nga bugat kayo atong gibati. Natay problema. Murag kapoy kay idol sa presence sa Ginoo. But somehow, kabaluta nga gi-invite ta sa Ginoo. Mupatigbabaw ang pulong sa Ginoo. Mupatigbabaw atong nadawat nga pinadayag nga sadyang musulod ko sa Ginoo. Kining tanang pagbati mga wala ni kay sa presence ni Lord is the fullness of joy. Nakigbato ka sa imong gibati. Imuhang bildi imong pagbati sa imong nadawat nga pulong sa Ginoo. So number 2 is the corporate nga pag-encounter sa presence sa Ginoo. Kung corporate, dinaghan. Karon dinaghan ba niya o pribado? Dinaghan. Dinaghan. So kining atong tigom, gitawag na siya corporate nga pagsimba. Pag-encounter sa Ginoo. Sa cell group, dinaghan. 12, unom, basta 2 or 3, daghan na. Matagigayon nga magtigom ta. Listen. Mauna ni panahon na to. Di na to pakyason. Because God is opening a way nga makasulod ka sa iyang presence. Ingon ang Bible, Matthew chapter 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. When 2 or 3 are gathered in my name, the name of Jesus, I am in the midst of them. If, ato pa, 2, 3, magtigom, fellowship, sa ngalan ni Jesus. Ingon siya, listen ha, yung ingon siya na to, kauban ko ninyo, na ako sa inyong taliwala, na ako sa dapit nga naamo. Naghatag siya na to og motivation, pagdasig. Kay usahay, manggod. Murag feeling na to, musulod aning building, murag wala yang, o kanang, sulod lang, simba, Domingo na. Itang tango na sa Ginoo kanang panghuna-una.
Kay ang pagsulod diri mo ang pag-encounter sa presence ni Lord. Mo ni hiniusa nato, kahigayunan nato nga hiniusa ma-encounter ang presensya sa Dios. Busa ako kang gi-challenge, ayaw pagansi. Bisag daghanta, God is looking individually. Wa siya maglantaw sa takabibo kung glantaw niya. Kung ikaw. Individual. Imo bang kasing-kasing ingtun ba sa Ginoo? Ready ba ka to encounter sa Lord? Hallelujah. Mauna nga gi-discourage nato. Maulahi ka panahon sa praise and worship. Mo nang gi-discourage jud ka. Kung mahimo mag-ilis na kadaan. Kung first service ka, kanunay man akong giingon sa imo, I'm ready Sunday. I'm ready, ready na akong self. My spirit is kahinam-hinam. Ako na dang i-alarm ako ang cellphone. 4:50 mao na akong time. Ampo, maligo. At least dol-dol ng balay, mag-hike na lang. Kaysa unang layo pa mi, mura na kong matens kung ma-late ko 15 minutes pagsulod. Yes, that's true. Maunay ako ang kahinam. And prepare na ko igsoon. Kana akong mag-prepare na. Walay malimtan tights, offering tanan, kuan unsay panyo tanan, tubig. Because inside my spirit, kabalo ko, sa tayhang na ang presence sa Lord, kinahanglan apil ko. Amen, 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 amen. Sa corporate prayer, igsoon, kinahanglan, igsoon nga, walay usa na to, nga dili ta ka-experience sa presence ni Lord. Kay igsoon ko diya sa Ginoo, magansi ka sa imong pagsulod. Gansi ka sa imong pliti. Gansi ka sa imong hike. Kung di nimo ma-experience ang presence ni Lord, pagsulod nimo dire. Kulang ang imong pag-anhi kung wala ka sa pagsugod. Kay sa pagsugod, importante na para makaabot ka sa katapusan. Ayaw kalimti. Imong spirito, dili na maka-encounter sa Ginoo. Kung absent ka, palabunon nimo, dili ka mo tigom, nakulangan ka anang adlaw sa iniusa nga pagsimba sa Ginoo. Kung maulahi ka, ang imong maabdan, offering na lang, pagkagansi sa imong espiritu. Dahil imong madawat, pulong sa Ginoo, kulang kaayo, kay wala maministeryuhi ang imong spirit sa presence ni Lord. Muna ako kang gihagit, o duhara ka oras, pangandami every time dunay pagtigom nga ingon ani, pangandami, excited imong kaugalingon, because tagsa-tagsa ta mo experience sa presence ni Lord. Atong gianhi diri presence ni Lord og ang word ni Lord ang uban pakapin na. Balik ko nako. Kita mga taong nakabatog relasyon sa Ginoo. Mao ni ang kahangol nga gibutang sa Dios nato. Doon na tay kahangol. Kung maulahin na, nagsugod, nagkanta, daganta, nganuman, dili pwedeng maulahi ko. Why? I must enter. Gi-open sa Diyos ang pultahan. Sige nanglan mo sulod ko, kay basin masirad ana. Na ako. Igsaon. Usahay makaguol, pahuna-hunaon. Siguro wala silang buot, pero kinahanglan karon na anay buot. Ang uban, siguro, mo ani diri to escape from home. Simba ko para way trabaho sa balay. Basin mauna sa una. But karon kinahanglan makasabot ka. Kasi imong pagsulod aning building, ready ang Ginoo, enkwentro nimo. Ikaw ra ang gipaabot sa Dios. Ngimong tan-awon diri ang atong set up sa atong panyumbahon. Pero meron mo abot mao ni mga first. Mao ni siya ang mga nagsayo. Ikaduhang nagsayo, ikatulong nagsayo, ikaupat nga nagsayo, ang dito sa ibabaw.
Unsay niyo ikastorya? Pinakasayo. Pinakasayo nga naulahi. And my prayer is, ako bitaw nga, I'm living in the presence of God. Makayon ko, Lord. My prayer, Lord, kung ila pa lang ning ma-experience, Lord. Ang nga-experience o ban-og nako, wag gid sila'y usikan. Siguro mag-atang og motor alas sayo pa aron makasakay. Kay dunay giapas. Kinsa giapas? Yes. Sulod na po sa presence ni Lord, Lord. Yes. Naay giapas. Pero kung wala kay giapas, pwede sa kang manglaba, pwede sa kang manglimpyo, pwede sa kang magluto, maglangay-langay sa ka, kay wala man kay giapas. Pero kung doon na kay giapas, magdagan yun ka. Kung maghinatagay pagmana, nakakaon na tang tanan, katong naulahi, wanay na pudyot. Muna challenge yourself. Challenge mo kaugalingon. Lord, kani nga privilege ni nako palabyon sa akong kinabuhi. Kinalampuyan ni nako. Na ako'y pribadong pagsulod sa presence mo, pag-abot dire, wow. Sa ato pa, imong life is wow na wow na wow. Nawon sa'y protocol, nga buhato na to, pagsulod sa presensya sa Diyos. Sa'y protocol, para sa aning musulod tag tindahan, sulod ta sa palasyo sa hari, doon ay protocol, moagi ka dire, moagi ka, kanang, usayan ani, moagi ka og, nakaka-appointment, no? Nanay mo ko ani mo. Ato po kag tindahan mo, to kang mall, kay nakay pakinlan ng paliton. Nagyod kay protocol dito. Hawatsa, akuan ka ng mask o face shield, no? Then social distancing. Sa ato po, di sa Ginoo, napo tayo, unsaon na to pagsulod sa presence ni Lord. Mao itong ibasa ganina. Sa Psalms 100, 1-4. Unsay buhato na to para makasulod ta sa presence ni Lord. Okay? Napa ba ka? Okay, gibasa na ko ang Psalms 100 verse 1-5. Number 1 nga protocol is praise the Lord. Daiga ang Diyos. Sa Psalms verse 1 o 4, Psalms 101 dayon 4. So duha ka verse 1 o 4. Ingon ang Bible, shout with joy to the Lord. Shout with joy to the Lord, all the earth. Enter His gates with thanksgiving and go into His court with praise. Give thanks to Him and praise Him. Hato pa, sa pagsulod na to, di tayo may amo, lahi man nagsinimbahan ang taga-Happy Church, no? Lahi. Lahi sa, yes, lahi. Kay nalahi na ta. Gipalahi ta sa Diyos. Munang adapon na to ang lahi. The old has gone, the new has come. So kung musulod ka sa presence ni Lord, ang protocol, daigon siya. Kung ang hari, mugawa sa iyang palasyo, kay doon na siya isulti sa mga tao, unsa may protocol, unsa may buhaton sa mga tao para maabiban niya ang king. Sa uban, ng mga rayna, bitaw ka ng rayna. Pagawa sa rayna. Na ay tugtog, no? Para introduce nga ng rayna. Ug ang hari po, kung introduce, na ay trumpet na ng king. Gawas na. Kung ang celebrity, kakang kay nananaw sa concert, i-introduce ang celebrity, paggawas niya, unsay reaction sa mga tao para maabiba ang celebrity. Agwa. Manyagit. Sapa, manghilak ang uban. Kaya nakakita sila sa celebrity. Grabe, di magkamayaw. Igsoon. Hallelujah. Kung mauna ang response sa kalibutan sa makita ng mga dignitaries. Basin, huna-huna ta. Kay wala na to makita ang Diyos. He is just an ordinary person. At kabalo ka, giingnan ta sa Diyos. Shout with joy! Sama sa ubalik ko,
Igsoon, giingnan ta sa pulong sa Ginoo. Shout for joy to the Lord. Unsa maning singgit. Kaning singgit, dako di ay kainig impact. Atubangan sa Dios ug diri nato. Hato pa, wala ni gisulat aron mag singgit-singgit lang tag nangaunsa ta dire. Susong na taga Happy Church. Sukom niyagit. Yan tanan siyagit o hallelujah go. Hallelujah! Susong niyagit man yung mga tawana. Kasaba man yung taga Happy Church. Kung musulod sa diyang abi-abihon nato ang presence ni Lord. The King of Kings and the Lord of Lords. Ako dak mong patanawon karon unsay nakita ni Jan dito sa Patmos, unsa ang itsura sa visions ay nakita kung kinsa ang Dios. Kay usahay manggod, naanad da atong larawan, naanad da atong bato, naanad da atong gikulit sa kamot. Busa, murag di kaayo ta, dasig. But mga igsoon ko da sa Ginoo, singgit nga no, we shout for victory. Sa diyang muduol ta sa Diyos sa pagsimba, ang tuyo nato, himamaton siya. Amen, amen, amen. Himamaton siya. Amen, amen, amen. Wala ko mo ani dire kay maningil ko. Wala ko mo ani dire kay na akong boyfriend dire, girlfriend dire, na dire. Himamaton ang Diyos. Musinggit ta aron makuha nato ang atensyon personally sa Diyos. Dili tungod kay LKK ang Diyos, unsa ngalan ani, kundi disrespectful ta kay nagsinggit ta. Dili igsoon ni singgit ta tungod kay nakita nato igsoon, hallelujah, dili ta makahilom, dili ta katakom sa atong baba tungod kay dunay kahinam atong sulod. Hallelujah, hallelujah. Misinggit ta sa kalipay kay kabaluta nga ang Dios naa sa atong taliwala. Kabalo ko nga niya ka Lord. Tunakay sense ay mong spirit niyang Diyos. I must have an attention with God. Ako bisag daghanta niya ang Diyos. So kaya itong gibuhat igsoon, misinggit po ta sa kadaugan nga gihatag sa Diyos nato. Sa kadaugan nato buhi pa ta. Makaisa pa ta sa kamot. Amen. Sumuyan hita diri. Yes, Lord, salamat kay Lord. Salamat yung kay Lord. Salamat. Salamat, wala may nagutmit tibok semana. Salamat, may panglawas, Lord. We come here to thank the Lord, to praise the Lord. Kay tanan, kinanglan makasabot ka. Di ka kalihok kung wala ang Diyos. And we got the best. Atong hatagan ang Diyos sa angay niya igsoon. Panahon sa simba, andam atong pagsinggit. Dili na takinanglan pa nga dasigon pa mo singgit. No, abiba. Sa kadaugan, nag-experience sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong pagdayeg, igsoon. Muabot na sa trono sa Ginoo. Ug mauni ang humot nga insenso sa Dios. Gikan sa iyang makatawhan, mahimuot ang Dios sa atong gibuhat. Isaiah 38 verse 19. Isaiah 38 verse 19. Only the living can praise the Lord. Buhi pa ba ka? Kung nakakasalungon, makadayeg pa ka? Now is the time to praise the Lord. Now is the time. Said the dead cannot praise the Lord. So samtang buhi pa ka. Until my breath runs dry, I will sing to you. Until the end of time, I will praise you, Lord. Until we finally meet, I kneel down at your feet. Lord, you are my life. Amen. Ang patay di nakadahi. So samtang natay gininawa, atong buhaton, atong parte. Because God is worthy. Ang atong pagsinggit, mupadulong ni sa awit.
Parang ganina, gi-encourage ta say, hallelujah, praise the Lord, para ma-motivate ta, sa diyang musinggit ta, pareha sa pader ba, natay mga pader sa itong kinabuhi, mga butang nga, nahitabo na ito, tibok simana, mga pader na siya, no, na siguro naka-experience ta, dili maayo tibok simana, kinalang matangtang ng pader, pagsinggit na to, mga bungkang nga pader, ready na ta mo dayeg, ready na ta mo kanta sa Ginoo, amen! Makasway na ta, makawa na ta, wala bugat, padulong sa pag-awit. And we express our joy in the presence of God. Sa imo kang pagkanta, nalipay baka ang Ginoo, no? Sa mo ko, kung sa kanta, tugod, oy, in English, mangyod kayo. Usay manggod, naampo in English kayo, sa dita, asapod gani ko, but I know, mag-concentrate ang Lord na agyod ka. Yes! Magkalipay lang yun ko, sa di ko kakawalan kantaha, Lord. Magkalipay lang yun ko, naagyod ka, ako din hulagwayon ang Ginoo. And I enjoy the presence of God. But songs, no, ang kanta, mo ni siya ang usa sa paagi nga makuanta sa pagduol sa Ginoo is through songs. Usa ni sa kanang pinaagi sa atong pagkanta, mabati nato ang presence ni Lord. Ka-experience mo na? Ay, ka-experience ang tanan. Kung wala pa ka, kung murag na undang, no, tinguha. Okay. So, igsuon ko di sa Ginoo makadul usa ni sa haom nga hulagway, heaven on earth. Sa Bible, adunay 575 reference sa mga kanta sa pagdayeg. So, diha sa kasagara sa Psalms na diha ang songs of praises. Ang tugon hanto sa pag-awit, ang songs nagtulay na to. Nagtulay na to sa pagduol na to sa presence sa Ginoo. Nahimo lang siyang bridge. Sa dihang kanta ta, we can experience the presence of God. Ug nahimo ning importante nga parte sa atong pagsimba. Kaya kung wala ang songs, di ka ita ma-motivate na amang good ang feeling pagbati diya sa song. Dunay, pero we do not worship the song. Di ta nagsimba sa kanta, we simba, gisimba na to ang tinugdan sa tanang kanta. Amen? O kaning awit mo palihok sa atong pagbati. Di inato mapadayag ang atong kasing-kasing. So kanang mga kanta nga gi-compose, gikana sa mga tawo nga dunay relasyon sa Ginoo. Paras ganina ang atong awit, matinud anon ka, baha ka akong luha gisaon. Mahurot ning panyo. Matinud anon ka. Kung nakita niyo matinud anon ang Diyos, unsa ka sit Lord, grabe. Matinud anon ka sa mga pulong mo. Saad mo kanako. Ang kanta nahimong parte sa imong life. Nagpaila kung kinsa ang Diyos. So naka-express ka kay dunay tao nga nagpadayag sa iyahang pag-ila sa Ginoo munang nahimong tulay sa atong pagsulod sa presensya. Usa ni ka protocol, nag-andam na to, may mamat na to ang Dios. Verse 4 sa chapter 10, sa 100 verse 4, enter his gate with thanksgiving, go into his court with praise, give thanks to the Lord and praise his name. Psalms 96 verse 1, sing a new song to the Lord. Let the whole earth sing to the Lord. Awiti ang Ginoo. Bisag yabag ka, ang naminaw nimo munay naghatag sa imong tingog. Ay, yabag man kay ko. Kisa day, ingon na sa Ginoo. Nilita mo day sa Moses, Lord, kanga man ko. Dili lang ko gamiton nimo Lord, kanga. Kinsa man di ay ang naghimo nimong kanga. Alag nagbuot imong papa nga makanga-kanga ka o mayabag ka. Kanta bisag yabag, kanta bisag mayog tuno, basta mo kanta ko Lord para ninimo. Alam ako, kumakanta ka para sa uban, kuanan ka sawayon ka, kanta-kantang yabag man. Pero kumukanta ka sa Ginoo, kasing-kasing ang nagkanta, bisag yabag ang tingog, wow na wow atubangan sa Ginoo. Woo! Thank you Lord! Ikadua ang dalas. Praise the Lord and worship God. Uy, lahid ay ning worship. Worship, ingon ang Bible, sa chapter, verse 2, 102, 3, and 5. Worship the Lord with gladness. Come before Him, singing with joy. Acknowledge that the Lord, He made us. Siya ang nagbuhat na to. We are His. Kita iya. Iya ba ta sa Diyos? We are His people. Mao na, nga katungod ni na to. The sheep of the pasture. Kita ang mga karniro niya. So kita, malipayon ka siyang moabi-abi na to sa iyang presence. Example, for the Lord, ingon ang padayon verse 5, the Lord is good, His unfailing love continues forever.
and His faithfulness continues to each generation. Ang pagkamatinud-anon sa Ginoo, walay pagkahunong. Matinud-anon siya. Ang worship, lalom ni nga pakigdugtong sa presence ni Lord. Sa diyang malipayo na ka, you come into the inner, pinaka most holy place. Pinakalalum. We honor God. Sakto pa, naana ang pakigdugtong. No? Lipay pa kayo tagkanta, mga praises nga makanta. Pagsimba na, nanay kanta nga, slow nga song, nga mudugtong sa Ginoo, nagtiglom na imong spirito. Nagdugtong na ka sa presence sa Ginoo. Nag-honor na ka, nagpasidungog na ka, nag-adore ka. Kana nag-adore bitaw, nagsimba na ka. Ni-adore ka sa Ginoo because of who He is. Dili tungod kay gitagaan ka kung kinsa siya. Lord, I love you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Kung kinsa siya. Gusto sa Dios og maronid sa sulod nato kining adoration, kaning pagsimba, pag-honor, no, pagbalaan kung kinsa ang Dios atong kinabuhi. Gusto niya nga masabtan nato siya the highest siya sa tibuok. Angayan siyang simbahon. Angayan siyang i-adore. Angayan siyang isultihan kung kinsa siya. He is the King of Kings and Lord of Lords. Ang tinuod nga pagsimba, nagdugtong ka na to, spirit to spirit. Sidang nadugtong na ka spirit to spirit, wa nagyud kay pakialam, the world is nowhere. You are now in heaven. Kabalo ba ka nga ang kalibutan naadiri ang langit kung naka sa presence ni Lord? Kay kung ang langit, kung wala ang presensya sa Diyos, di na matawag na to nga langit. Kung wala ang Diyos sa langit, mangadto ba ta? Naata kung naa ang Diyos. So diri sa yuta, kung naa ka sa presence sa Lord, you are heaven on earth. God inhabits iyang presence, nagmanifestar. So ang mga tagayuta, murag naa na sa langit. Murag, pero ang tagayuta, naa na sa langit. Bisag naa pa sa yuta, naka-experience na unsa ang langit. Kay ang langit, nindot kay naa ang Diyos. Naa si Jesus dito, mauto siya ang atong object of worship. Siya ang atong the only audience source. Wala na kay pakialam siya ang audience. Igsoon, balikon ako. Usahay mo hatod na to sa pagluhod sa presence ni Lord. Makikita ta sa unsa ang itsura sa Ginoo. Basa lang ko, gamay na lang kaayo. Diri sa Revelation 4, 1-9. Revelation 4, basahan ninyo. Kay mauni ang pananaw nakita ni John dito sa Patmos. Ingon siya, sa akong pananawon, nakita ko ang usa ka binuksang pultahan didto sa langit. Wow. Ug ang tingog nga dadungog ko, nga lanog, milanog sa mas o sa katrumpita, mingon ka nako. Sa kangari, ipakita ko kanimo unsay may tabo human niini. Diha gigamhan ako sa espiritu. Ug nakita ko didto sa langit ang usa ka trono nga may naglingkod niini. Midanag ang iyang naong. So wala siya kita sa naong, midanag lang. Midanag iyang ingon nga mahalong bato sama sa haspe o kornalina. Di ako sabot ani unsa ning batuha. Sa palibot sa trono may bangaw. Nga ang kolor daw esmeralda. Gilibutan ang trono sa 24 kalaing trono ug ang tagsa-tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti ug may koronang bulawan. Gikan sa trono ng gula ang kilat ug mga dalugdog, dahunog, lanog sa dalugdog. Dito'y 7 ka dinagkutang mga sulo nga nagsiga at tubangan sa trono. Mao kini ang 7 ka espiritu sa Dios. Sa tubangan sa trono diay sama sa dagat nga bildo, tin-aw sama sa kristal. Matagkilid sa trono may 4 ka binuhat nga nalukop sa mga mata at tubangan og sa likod. Ang unang buhing binuhat sama sa leon, ikaduha sama sa nating baka, ang ikatulo sama sa dagway sa tao, ikaapat sama sa naglupad nga agila. Ang tagsa-tagsa may unom ka pako, naglupad sila. Nalukop sila sa mga mata sa sulod ug sa gawas. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit, adlaw o gabi. Bulahan, balaan. Ang Diyos, Ginoong Diyos nga labing gamhanan, ang kaniadto karon ug ang muani.
wala pa'y nakakita sa nawong sa Diyos. But hulagwaya lang, unsa ka magnificent, unsa ka adorable. Muna kung magsimba ka, ay hulagwaya, wow, hulagwaya nga nalukop ning dapita sa glory. Naadiri, kung naagani ang himaya sa Ginoo, naanggahom sa Ginoo, wow, ma-inspired ka to kneel down, mo yukbo, mo simba, mo adore for who He is. Kay mauna siya, gisulti, gipakita, nakakita, kinsa, ug kining atong gisimba. Dili hamay-hamay, our God is awesome, amen? Awesome God. Diyos puno sa himaya, puno sa kadungganan. Worship, God looks at our heart. Itong kasing-kasing, nga nadugtong, nahigugma, ni adore niya, ni pasidungog niya sa atong kinasuluran. Acknowledge nga siya, our worship, ang foundation nga siya ang Diyos atong magbubuhat. Amen. Igsoon, ang kinaya is to bless the Lord. Panalangin na nato. Di lang kita gipanalangin, is to bless the Lord. To ascribe pagkatag sa imaya ang angay niya. Unsa pa'y masulti nimo, kung unsa'y pag-ilan nimo sa Biblia, imo nang isulti, Lord, you are the lover of my soul, the healer of my body. Lord, you are my treasure. Isulti nimo unsa ang imong nasa sulod para sa Ginoo. Personal thing ang worship, ang pagsimba, ang paghimamat nato sa King of Kings, tag-iya sa tibuok kalibutan, ug sama sa kalibutan ng hari. Ang protocol sa pagduol niya is praise and worship. Busa ay katingala, tinguhaa, lahi, tungod kay, gidayeg ta, giauhag ta, or gi-encourage ta, nga musulod ta boldly, and to enter into the presence of God. Igsoon, kani nga privilege, para ni sa katawhan sa Diyos, para ni sa tanang nakabatog relasyon sa Ginoo. Kumusta man ka? Kapila ka usa ka semana nakasulod sa presence ni Lord. Basin panahon rag Domingo nya di pagyud ka kasulod. Nakasulod ka aning building pero wala ka tinuod nakasimba. Munang mauli ka the same yesterday. Wala mausab imong life. Because when you encounter God, daghang butang mausab sa imong kinabuhi. Mao na ang value sa simba. Igsoon, unsa kay bunga. Unsay bunga sa tao nga naka-encounter sa usa ka Dios nga balaan. Ang bunga, bala ang kinabuhi. Unsa ang kinabuhi sa taong naka-encounter sa tarong nga Dios, ang iyang kinabuhi matarong. Ma-align because iyang gi-encounter living in the presence of God. Mga igsoon, sama sa usa ka tubig nga dili mabuhi. Dili mabuhi ang isda kung walay tubig. You cannot live spiritually without the presence of God. Mabuhi ba ang isda kung walay tubig? Mamatay na. Usa sa protocol is the presence of God. Spiritually, kung wala ang presence sa Ginoo, miss up imong kinabuhi. Kung nangagi, wala ninyo hatagig bili. Now is the time to start. God is waiting. Naghulat lang ang Ginoo. Ayaw palingla. Ayaw palingla. Don't be deceived. Ayaw palingla sa imong kaugalingon. Nga lang kay kong trabaho. Nalit ko gabi. Don't reason up sa imong kaugalingon. Just obey. Sugta ang Diyos. Buhata ang parte nimo. And you will receive the reward. Kung sa itong mudool, seek niya, makadawat og reward. Balikon ako, God is waiting. Makahimo ta pagsulod, maisugon sa langit diri sa yuta with the presence of God. And experience the benefit of His presence. Og imong masinate ang mga benepisyo sa iyang presensya. Manindong mo may gisoon. Hallelujah, Lord! Ang tanan mingog, hallelujah, Lord. Sing it, go! Hallelujah, Lord! Woo! Salamat, oh God! This place is holy because you are here, Holy God. Nahimo ning balaan ka ni aka balaan nga Dios. Ug nahimo ming nabalaan ka nagsimba mig balaan nga Dios. God, tagai mig desire this morning. Nga dili lang Ginoo mi nakadungog
But nami kauhaw. Mo experience me, Lord, dili one time. Kung bakante rami, kung nami time. No, Lord. Among iduol, among lawas, among kastigoon, among lawas. Gusto sa among lawas, tinamo pahinungtan. Because we need your presence. There's fullness of joy. New creation is formed in your presence. Bagong binuhat mapurma sa imong presensya. Ug ang tanang mga daot, mga tangtang, bisan pa mga peke sa mong kinabuhi, mga tangtang. Mga tangtang gito na mo value, kay ang the value nga magbutang sa among sulod is your presence. Just want to love you, Lord. Just want to adore you, God. Not for what you have done, but who you are. Gusto ming kada adlaw makauban ka. Gusto sa among espiritu nga makauban ka. But the flesh, Lord, say, mauni makahinder na mo, Lord. Kakapoy nalingaw. But the spirit, Lord, is willing. Tagaan na po na mo panahon ng mong espiritu. Nga mabusog sa imong presensya. O makatagamtam sa benepisyo. Nga imuhang giandam para sa amo. Nalagon ka, Lord. We just want to honor you with this song. Gusto kang makauban. Gusto ming makauban ka. Kung ano mong tinguha igsoon. Mua nang kikana sa imong sulod. From the innermost of your being, Lord, I want to be living in your presence. I want to live in your presence. Like David, Lord. Hingon ka. Si David, yung kasing-kasing is after my heart. Why? Because David, masimbahon, madayigon nga anak ni mo, Lord. Gusto mi anak, Lord. Gusto ko anak. Hallelujah. Give me praise. Rabasa ka basad na, Lord. Kabalo ko, Lord, na ka. We just honor you with this song. O gipay nung duman na mong kaugalingon. Kinahanglan ka na mo. Kinahanglan ka na mo. I need you, we need you, Lord. Hallelujah. Woo. Sa mata gusto kong makauban ka. Sa mataglakaw, sa tanang buhaton ko, gusto kong makauban ka. Yes, God, sa matagalaw. Sa matagalaw, gusto kong makauban ka. Sa mataglakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw sa kanunay gitinguhan. Ning akong dughan, ikaw man. Ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kuso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw express imong love sa Diyos karong buntag igsoon. Tanawang Diyos ayang himaya. Ayaw paghilom igsoon. Express your love to God this morning. Giuhaw na imong espiritu. Giuhaw na nga modugtong sa Diyos.
Gihaw na sa gugma sa Diyos. Naadiha ang gugma sa presence ni Lord. Naadiha ang kasiguruhan sa presence ni Lord. Oh God, just love your presence. Just adore you, God. Salamat sa kayunan, Lord. Na may sugong makasulod. Maka-encounter ni mo. Kinsa ka. Utan ka, Lord. Ako ka. Wala kayo makabalhin. Kusgan ka, Ginoo. Dili ka maluya. Tayo. Just adore you for who you are. You are my light, Lord. You are the lover of my soul. You are who you say you are. Yes, God. Thank you, Lord. Thank you, God. Pinagi sa imong espiritu, Lord. Nga imong gipapuyo sa among sulod. Na may access sa langit, Lord. Dili may pailan sa yawa sa among pagbati. Kundili ang imong pulong mo pating babaw. Nga mahimo may makasulod every day. Mahimo may kasulod everywhere. Because your presence is ready. Salamat, O Diyos. Gitahod ka ani nga simbahan, Ginoo. We honor you, Lord, in this church of yours. Ang tiguhan na mo, Ginoo, nga may katawhan, nga gitawag sa imong ngalan, magdalag pagdaig, pagsimba sa imong ngalan. Bless every heart right now, Lord, nga imong gipahumok, imong giablihan, mga nahuna nga nakasabot, nga you alone deserves our worship. Deserve our praise. Kung doon na may pasalamatan o daygon, ikaw na the highest. The Lord of Lords and the King of Kings. Salamat, God. Salamat sa imong word. Salamat sa imong pagministeryo. Ang makasugod o nag-undang, Lord God, mo start and you start and experience the benefit sa imong presence. We honor you. We give you all the glory. In Jesus' name, give God the best clap offering! Yes! Lord! Woo! Thank you, God. Hallelujah. Amen. Lingkod sa may son. Hallelujah. Amen. And this time, dili po na ito pagyason pag abi-abi ato ang mga first-timers, no? Akong gihangyo sa pag tindog ang ato ang mga VIP, mga first-timers na to. Pwede ba nga kajut lang kaaryo nga higayon nga patindogon na to sila? Ato silang pakpakan sa dihang mutindog sila. Hallelujah. Thank you, Lord. Ma'am, ato mga first-timers. Okay? Salamat sa Ginoo. Nindot kayo ang gisgutan sa pulong sa Ginoo. Sa pastora nagisgot siya about the presence of God. And alang sa ato ang mga first-timers, no, pinakauna nga tikang ato ang buhaton aron ma-experience na to ang presence sa Ginoo. Ma-experience na to ang mga maayong butang buhaton sa Ginoo, no, diha siyang presensya. Una nga ato ang buhaton is makabaton sa tao na og relasyon diha kaniya. Ang iyong pagsulod dire dili ni aron mausab inyong relihiyon, no, kundi makabaton ta og relationship sa Ginoo. Makadungog ta sa maayong balita nga si Ginoong Jesus namatay dito sa cross, puli na to. Imbis kita unta to ilansang kay kita may makasasala, pero giako tanan ni Ginoong Jesus tungod siyang hilabihan kadako nga gugma sa matag usa kanato. No?
Muna nga, ingon ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, nga bisan kitsa ang mutuo, dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So doon na tayo buhaton karon sa mubo lang kaing higayon, sa dihang nagpiyong ka sa imuhang mata, pataas imuhang tuo nga kamot sa presensya sa Ginoo. Ato ang mga first timers, and repeat ani nga pagampo, suon ani nga prayer, no, sa mubo lang kaayo. Then with all your heart, sa dihang nagsabat ka ani, sa dihang nagistorya ka ani, iistorya ni sa tibuok nimong kasing-kasing. Okay? Pwede ba ato ipataas atong tuo nga kamot? And just close your eyes. Hallelujah. Ginoong Jesus, suon ani nga pagampo igsoon, Ginoong Jesus. Daghang salamat, Lord, sa imong gibuhat dito sa cross. Karong buntaga, Ginoo, akong giangkon nga ako makasasala ug nangayo kog pasaylo sa tanan akong mga sala ug pinaagi sa pagtuo gidawat nako tibuok pasaylo. Salamat, Lord, karong buntaga akong giablihan ang akong kasing-kasing gidawat ka nako nga akong Ginoo og personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. Salamat, Lord, sa pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ikaw na, Ginoong Jesus, ang akong gitugutan na mo dumala sa ako ang kinabuhi. Amen o amen. Ato silang pakpakan, mga igsoon. Congratulations ninyo sa ato ang mga first-timers, mga VIPs. Congratulations. I know nga dunay maayo kay nga butang nga gi-prepare ang Ginoo sa inyo ang kinabuhi. And doon ako'y tulo ka butang nga ibilin sa inyo, ha. No? Una, basa kita sa pulong sa Ginoo. Aron kana nga relationship nga inyong nadawat karon sa presensya sa Ginoo, mas ma-develop pagid na, mas maugmad pagid na sa dihang mubasa ta sa pulong sa Ginoo. Kay mo man na ato ang pagkaon sa ato ang espirituhanong kinabuhi. Ikaduha, apil og cell group. Natay gitawag og cell group once a week, no less than 1 hour. Magisgot sa pulong sa Ginoo, ampuan ta, dasigon ta, nindot kaayo na siya nga grupo nga atong apilan kanang cell group. Kay makapadasig na nato, makatabang na nato nga mas mulalom pagid ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Okay, katulo, welcome mo nga mobalik na pod next Sunday. Abri ang purtahan, abri ang Happy Church, no, nga mo dawat balik sa inyo, ha, no, next Sunday. And sa inyo pong pagbalik, pwede po mo magdala sa inyong friends, muhang barkada ba ka, igsuon, mama or anak, no, pwede po niyo invite aron unsa inyo ang na-experience karon, ma-experience po nila. Okay? So once again, congratulations, and sa dili pa mi mo tapos, gusto mi mo pray sa inyo, ha. Pwede ba mga igsuon atong i-lay ato ang hands sa ila, ha, and mag-ampo ta nila. Hallelujah. Thank you, Lord. God, salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Dalaygon imong ngalan sa walay katapusan. Salamat kayo, Lord, ani mga kaigsuunan, Ginoo, karong buntaga. Lord, amo mga pag-ampo, Ginoong Dios. Dili ni sila, Ginoo, taman lang karon, Ginoo. Kundi makaplagan nimo sila, Ginoo, nga nagbarog, Lord, diha sa imong presensya hantod sa imong pagbalik, O Dios. Salamat ani mga first timers namo, Lord. Amo silang gipanalanginan, amo silang gi-bless sa imong presensya. Nga Lord, dunay mga butang, mga maayo nga imong buhaton sa ilang kinabuhi. Ug amo silang gihala diha kanimo, bisan pa man unsay giplano sa kaaway, Lord, dili gid mahimong magmalampuson, Lord, sa ilang kinabuhi. Kun dili imuhang purpose, imong plano, imuhang, O Dios God, katuyuan, mo'y mahitabo sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord God, sa among mga kaigsuunan, sa mga first timers namo karong buntaga. Dalaygon imong ngalan, O Dios, sa walay katapusan. Amen. O amen. Once again, congratulations. Salamat kaayo. Okay? Praise God. Manindog na ta mga igsoon. Minaminam na ka. Usod na sa presensya sa Ginoo. Kasi pagpauli niyang gabi, anytime, anywhere, you can enter and live in the presence of God. Amen? Diba yung mga kamot and just thank God. Lord, salamat kayo.
Salamati ang Ginoo tibok si mana maluul-un kig kakayo Lord. Walay nakulang na mo Ginoo. Dili Lord. You provided all, protect all. Salamat kayo. Just thank you Lord sa imong words. Salamat sa imong presence. Lord, you'll go with us Lord. Wala mabilin diri imong presence kundi kauban namo. Importante namo muduol may permi. Sarang muduol may naara ka. Thank you Lord. Salamat as just declare, oh God, in your presence. All is well, karong si Manaha. Matagbo tanang pagkinahanglan. Tanang lakaw, ginumalampuson, mga negosyo mag-auswag. Open doors, Lord, opportunities sa imo kanakan. Salamat sa may panglawas. Wala gigamang COVID, Lord. Di makabot sa mong pamanimalay. Di kaabot sa mong balong-balong. Di kaabot ani nga church sa ngalan ni Jesus. Gideclare na mo, Ginoo, God, in the name of Jesus. Salamat kayo, man. Mangulit ming malipayon, Lord. Mangulit ming pinanalanginan. Sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Receive. Amen. Woo! Give you praise. Baliktag lingkod igsoon. God bless you. I love you with the love of the Lord. Kita-kita ta. Cell group o sa atong Sunday service.